Ikaw man ang hinungdan, ug nainan ni ining tanan. Nisaad ka, mubalik ka, human sa unong kabulan. Sa pagsalig kong hilabihan, nisukot ko imong biyaan. Apan sa himan-himan, imura kong gikalimtan. Ayaw pagsad kung dili mo matuman, para di ka masalikan. Doon naman tatay kay sabutan, unta tumanon na to ang tanan. Ako kang gisuportahan para sa imong kaayuhan. Dili lang tani mo hikalimtan, nga doon na tayo gipanumpaan. Nganong imo man kung Check, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. na magkontakay ta sa WeChat, sa Skype ug sa Check, 1, 2. Facebook. Kung mutawag ko, kontaktin ka, grabe akong kabalaka. Nihayag na lang ang anak, asa ka kanila ka. Ayaw pagsad kung dili mo matuman, para di ka masalikan. Doon naman tatay gisabutan, unta tumanon na to ang tanan. Ako kang gisuportahan para sa imong kaayuhan. Dili lang tani mo hikalimtan, nga doon na tayo gipanumpaan. Pero honest man kay kunin mo, kay balog yun daw ng Ginoo. Adlaw gabi ako nagtrabaho, ikaw na yun ang inspirasyon ko. Ang tawag mo maoy kalipay ko, grabe na gyud intaw na akong kami nga lima. Isahan ko kanimo ako yung gituman, tinaaka sa akong duman. Ikaw Silang akong pakasan, sa bisan asa pa na simbahan. palihog lang tuuhi ko, pinangka ko sa ligi ko. Wala gilaing makabukan, sa gugma kong gihalad nimo. Wala ko lang makapapag ning gugma kong para kanimo. Tagabuntog tiyo dinig mata, imong naong gayon ang gipangita. Dili dyan ako kapugngan, permiti kang giampo, inasin kasing nga gihata. Tanan ni mong gipangayo, pero ngano mang
nindot nga plano para unta sa ako wala na ko paminawa. Pero ngano mang kalit kang bibiya, unsa man di ay imong gipangita. Lihok pa sa tako, ikaw ang akong kalipay, karon puro na pagmahay. Nganong imo man kong giduwaan, abi na kong tinutanay. Sa ang akong buhaton, sa forever nga imong giingon. Naapa pa ko'y mapaabot, o wala na ko'y labot. Hining ako sa imong katawa, makadungog unta ka aning kantaha. Maghuwat ba ko o dili na sa imong gugma? Pero ngano bang kalit kang nibiya, unsa man na aniyan ako wala. Lihok pa sa tako, ikaw ang akong kalipay, karon puro na pagmahay. Nganong imo man kong giduwaan, abi na kong tinud-anay. Unsa ang akong buhaton, asa forever nga imong giingon. Naapa pa ko'y mapaabot, o wala na ko'y labot. Basta ako Sakta ko Sakta ko. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak, upay kinindughan ko ano dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan, sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Thank you very much. Thank you. Yeah, thank you. Thank you. Kanina ko si thank you balik-balik. Thank you. Ha? Alauna 38 sa atong oras. Mustamos mudiha mayang hapon. Ano yan napunta sa lang edition sa atong Tita B sa FB. Para lang yun marime ba? Tita B sa FB. Oh. Para rhyme. Balik-balik. Alaw na 39 na sa atong oras mga igala. Ano yan na po kita magpampagood vibes sa may mga angin natong mga kabuhaton
Naniud to na ba ang tanan? Asa mo na mina karon naka-headset ba mo? Nasa opisina? Way gibuhat? Kalami ba? Sana all walay gibuhat. Ano yan na po sa lang edisyon sa atong Tita B sa FB. O sige, 50 na ka-viewers. Sana ibunta na merong balat sa merong dagdag na butang na paggatos rin magkala. Ipabot rin sa sagatons para tuloy-tuloy na rin ito magkala para sunod na ito itong good vibes magkala. Hadi na pirmeroy. Ay, yan na. Woy di na labas pa. Woy di na. Suzette Lorca. Mga first honor na ito doon. Si Suzette Lorca. Si Noel Abonatilla, si Mayette Mancilia, all the way from France. Si Hart Evans from Starbright CDO. Sukat pa sa una MOR na jud ko. Nawa na may MOR karon. Aw na di ay online na pala sila sa online. Kasi mga suko nila na ko napagyapon. Pero online lang daw sila online. Okay. Judy Ranices Makalam Saging Turon watching here from Toronto, Canada. Wala na ko sa kuan oy, wala na ko sa MOR kay kuan naman. Na ko nag-block timer na ko karon sa Home Radio 93.5. It feels good to be home. So pag-check. Dito na ko kami doon ni Art Bono sa gahi ni Bay, di ba? So nate 1 hour dito. Lain ko mabikil kay ako nagimi mo bayad. Yung ko nga din ako mo bayad. Lain ko din. Judy Rice Makalam again, hello. Christian, Ruben Aragos, Melody Apolinar, Chichurva, si Adele Maloloyon, Hoga, kisa pa man ni Melody, si Janice, si Good Afti, kasi kalining naka-Chinese Chuchu. Oga, Julito, Maanyo, Julito, abot na ba? Diya sa may Wishmaster. Kumusta naman, Julito, ha? Uy, tangan ninyo. Nag-order ko og mas dako nga computer, mga igala. Carpus Delecti Dog Sesticom. So, pa-shoutout ko yung brand Do Exam Carmen to now listening mo ba? Nayer Real Par. Ay, si Ryan Palerni. Gibali. Shoutout di ha. Christian Rubin Aragos. Kinsa pa ba? Si Junel Sugian, Tita B. Izel Ayan Ratunel Pablona, regards ko ni Grazel Gay Ravashi Villanueva, si Hunt Eagle Dongsky, pa-shoutout ko ya tita, Julina Behiga, ay salamat, Glenn Estorba, bastos kayo, nag-send 50 stars, thank you. Salamat. Ikaw nagyon. Salamat kayo, Glenn Estorba. Pa-shoutout, tita, Technical Excellence Academy of Motormate. Waiting namin sa imong pasiaw, idol. Janelle Sugian, pa-shoutout, tita B, Geraldine Boris Rivera, Melody Polinar, si Kenneth Brian Labor, o sa inyong tanan mga lagot mo. Na 75 na, 75! O, gamay na lang, yun, gamay na lang, ha? Gamay na lang, o. Gamay na lang, o. Gamay na lang, gamay na lang. Ito ipasangko na nato may gala sa kuan. Saan ni? Sa 100. Dali. Ilo, senta nandiya. Again, Store ba? Salamat kaayo. Sa imong 50. Dungagan no 50 star. Hala! Si Dodge Spanner, nabikil siya. Sana all mabikil. Nabikil siya, naghatag siya 100 stars. Dodge Spanner. Dodge Spanner. Dodge Spanner. Dodge Spanner. Salamat, Dodge Halay na niyo. Ay, Glenn Storebag si Don, natag 100 stars na. Salamat.
Lovelia Josefa Valiser Stratton. Uy, madam, kumusta naman ka, madam? Mostamos, mi amigos, madam. Oh, nagsunod mi. Bago na rin po nag-live si Joe Romantico. Janelle G. Sir, watching from Cebu. Uy, ngigas ah. Pa-shout out sa inyong tanan. Sila sa may Kamigin, Antipolo City. Ayan na, 76. Sige. Ipasangko na nato sa Sagatos para sugdan na nato na itong seremonyas. Oh, paki-share na, paki-share. Paki-share, ha? Paki-share. Paki-follow. Basta mo tingala mo, ano di mo ko ka-comment? Uy. I-follow sa akong kuan, Bitog-Bitog University para maka-comment sa kan. Sa oy. Sige na lang, God. Para at least ba, happy all. Happy all. Aha, panotis kang Christian Ruben Aragons. Kumusta yung kwandiha? Kumusta? Kumusta ang mga bagay-bagay? O ga, naghinaot ko nga tana okay ra mo tanan diha, no? Pila na ba kaadlaw? Christmas na, no? Di mi ka-relate kung laba mo'y 13-month pay. Dagan ay dili maka-relate aning 13-month pay, kaya ambot lang. Busa ko kamo ni mata bitaw mo sa buntag na namo yung mga trabaho, tala mo yung mga bono, ay mo reklamo. Pasalamat mo kay dagan kay mga tao nga walay Ginoo ko. Di ka relate anang giingon nga Christmas bonus. So ang tamang yun nga dagan mag-iwad ay na ko ano, sana kami na shutdown na. Kung hindi mi makarelate, no ba? Pero happy gyapon ang aton lang pangayoon nga Christmas gift. Kaning wala ta napiktuhan sa COVID. O, kani okay na ni siya. Ato na ning istoryahan okay na. Yun ang tanga, mo na lagi na. Mo na itong buhaton. Basta ang importante ay mahalaga. Ay, nai-effect akong mic kong nai-sampung. Hello, check. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Ay, murag lata kong ano. Check. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2. Hey, check. Hey, hey, hey. Hey, hey, yay, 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 Bonil. Yay, check, mic 1, 2. Ay, mas kusog. Ano na dapat di mga tubang sa kodi? Ay, hello? Hello, ay, kusog. Ala, grabe ka kusog. Naninood. Check, mic 1. Ay, na di. Ay, okay. Magpaila-ila sa di kuhanin nga mic. Uy, sumalay ni. Ano din ni? Check, mic 1, 2. Ayan, pwede na anak di. Ay! Naputol maguning ko na ni niya katong iyahang puffer. Oh, na pwede na. Gwapo na. Gananak ko. Hey, I love you all. Wala, 99 na, 99. O, saan ko na to sa Sagaton? Sige na, dalian, sige na. Kaya para sugan na to tong story karong hapuna para sa line edition na po sa atong storya. Salamat kasi silang ubang nga magpadala silang mga letter, ha? Salamat. I love you na yun. May nalang, matagaan na to si tawagan ni. Matagaan na to og kinabuhi ning atong kuan. Inyong mga love story. So ba yung mga gakaitabo karon sa palibot. Sa third anay lang bitaw, no? Di na ko ga-check kung pila na ang kuan. Pila na ang COVID cases. Ano, wala gyud go. Ano gyud tanaw, ano eh. Kaya the more si tagtanaw, the more ta mabalaka. Ang importante diri nga maglaklak ta og vitamin C, healthy kita. Mao na lang gyud na. Pag nay feeling nga medyo ato lang niya. Kung medyo lain ang paminaw, tuob oy. Tuob is real. Pag medyo pagtanaw na ko nga kuan, pagtanaw na ko nga medyo kuan ng paminaw, pag medyo nay katol gamay din ay pahulat. Inom na din kag ng mga salabat. Nay lemon, may ama, tapos pahuway. Ano na tirada? Ano na magsitanaw ka kanang about sa mga COVID. Kay lamurta mataranta. Lamurta na yung mga anxiety attack. Ginoo ko, Lord. Munang, butbah. Mura nilang mag-sip-on ng COVID. Tinoon. Usay, masobraan lang ka-hype sa media. Mga everyday, sige og ani na mapay. Pero mo tanahon, gamay rabi kayo gid pila ka mga 1% ra ang fatality. Usay mag-uulang ka mo ng kuan, di ba? Ay kinuko ma. Hey.
Munang laklak mo daghan vitamin C, ha? Yuri G. Noliad, mo lang nakafollow ako sa inyo. Gimingaw na jud ko paminaw sa inyo. Salamat, Yuri. Oo, salamat. Pa-shoutout naman po sa Caloocan po. Hello, si Yuri dyan sa Caloocan. Ang dami bang kalokohan dyan sa Caloocan? Ryan Danobiena, halo-halo di si water refreshment. Huy! Pa-experience. Basig lami din na pa-experience. Oy, alauna 22 na. Wala, sugda na nato ang seremonya sa mga gala. Aniya na ang atong letter for today. Oy, diras pirmirong bula. Milse. Thank you, fans. Thank you. And thank you. Dear Tita B and the place to be, guwapa ko dirili, guwapa ko B, please lang. Just hide my name, Lot. Tago na ko sa pangalang Lot, di tama. Just hide my name, Lot. Nag-online class akong atubangan. Tala matagaan ko ninyo og advice. Or matagaan ko ninyo kahayag sa akong sitwasyon. Kahit sa tuloy na ilan, hindi ako kabalo kung unsa ba akong angay buhaton. Mau ba? Ingani manggod na o. Na ako'y 3 years na nga boyfriend. Dili ganahan ang akong mama sa iya ha. Pero tungod lagi aning giingon nga gugma lagi. Gipaglaban gyud nako si itago na to sa pangalang si Buboy. Dili ganahan ako mga igsuon sa iya ha. Tungod kay kani siyang lalaki. Dating ninyo pero bulag na sa asawa. Sa tinud-anay lang, actually si Buboy ang gibinuangan siyang asawa. Kaya niyang asawa na ilain, sumakaliwang bahay. Munang nasabtan ako siya. Munang pagpanguyab niya sa ako kaniadto, gisugot na ako si Buboy. Kaya nakita na ko nga buutan siya nga pagkalalaki. Apan wala na makita sa akong pamilya. Wala sila ganahi. Kasangalan nga minyo gid siya bisag usag bali-bali. Nabalaka gyud ang akong mga pamilya. Munang bisag tulo ka tuig nami. Burag dili gyud dawat gihapon si Buboy sa akong pamilya. Ginapaglaban man ako si Ja. Sorry gawon. Gipaglaban ako si Ja apan ambot ba murag di gyud gihapon masabtan sa akong pamilya. Bisag usaon akong explain, di gyud sila ganahan. Uging ani ang nahitabo.
Maayong gabi, ma. Pansay maayo sa gabi. Ano nagabinan ka naman, Sal? Di ba naging ko sa mo, ha? Nga di nalaga magpagabi, kabalog yung ko ba? Naguban-uban na sa ng imong uyab. Kalo sa mamang yung ka makamata? Ma, gabi mangyug ko makay night shift ba ko, ma? Mo ba? Ay ko katika. Nga naman di nga kung mayon di kasi mo manager nga magpa-night shift ka pero buntag lang. Anong ganaan mangyug ka magpa-night shift kung gabi Nga pwede man ka mag-night shift sa buntag. Ay ma, ginoo ko bumbiliam ni ko mama. Oy, mabugukon lagi ka, ma. Murag dili ikaw tinud na ko nga mama ba? Oy, ayaw ko ana, ha? Ayaw ko ana nga bugukon ko. Wag yung ka respeto. Mga ano ni madawat yun mga tulo na ba may katuig, mag-upat katuig namin ni Buboy, hanto ka nung di gaya po niyo madawat. Ano masawat man ako na nakasinod anay lang. Tanawa na ko na yung relasyon, like? Tanawa ba? Tanawa. Nga, kung himong unahon-ahon, wamang kay kaugmaon na ni Buboy. Kung himong unahon be, di man mo makasala na, kay minyo man na siya. Kasi man di ba, kung di mo minyo, ang importante, mga nag-uban mo, hapsay yung panag-uban. O say hapsay. Kabalo ba ka nga, wala ka na'y blessing sa Ginoo basta mag-uban-uban nga dili kasalo. O niya be, kung mag-uban mo, tapos namoy mga kabtangan, namoy gipamalis yung mga kaugalingon, kung imong balibalihon, dili ikaw ang legal wife. Dito na mo padulong yapon siyang asawa, o niya ikaw. Ikaw nagbayad, di nga kakaron. Sus maoy, ano nga naman yung mga naon, ma? Ako man ang problema, ma. Arawa ka, di nasa ka maminaw. Ano di mangyo ka maminaw na ako? Kapil na tagagignan, ngayaw na lagi. Balagi na, gwapa man ka, day. Kung imong naon day, kapilabi ka nakadaog sa mga pageant atong high school to, day. Katong primero ni mong apel, third runner-up ka. Kay tulo raman po mo kabuok. Tapos pag sunod ni mong apil, first runner-up ba ka? Kay imong papa ang judge. Taginundong ka itong pag-first year college ni mo, nakadaog ka. O di ba ikaw nakadaog? O. Kaya ang atong mga judges, pati ang host, relatives na to. Matanawa, guwapa kaayo ka. Tapos ano, di amang gigay pamugos na imong kaugalingon na ng lakiha ang ngaminyo pa. Tapos, naong pagimurag bagtak. Grabe yung kay kamamang manginaway sa tao, ma. Maglibog ko ni mo, ma. Grabe ka kahinawayon. Pero raba, ikaw rabay ga-leader sa Bible sharing, ma. Taon sa may gituluan ng yung Biblia, ma. Nadi gibutang di ang manaway mo sa isig katao. Oy, anong yung manang iapil-apil ng kong Bible sharing? Maglibog man ko. Pag-abot sa mga Bible sharing, grabe kay kabutan. Mahalo ng isig katao, dili kita mag-judge, kailangan sabton, ana. Takaroon sa sitwasyon sa kuha, di ka kasabot. Tapos may iyong kang naong burugbagtak na kung uyab. Onsa ka di, oy? Onsa niya? Onsa niya? Onsa niya? O maglibog ko, ma. Muna kaduganin na kumutuan ng imong grupo ng musimbahan, ma. Kaya ikaw pa may leader-leader ng yung pagrosaryo ninyo. Tapos pag-abot sa ako, hinawayong kayo mo sa akong uyab ba? Ay, nagpalusod ka pa. Giapil mo pa na ng mga isyuhan ng ako ang pag-Bible sharing. Ang ako ramang gusto nga, nindot ang imong kinabuhi. Kay kabalo ko nga mo, abot ang panahon na kung maglisod ka, naliragyapon ka mo padulong sa kuha. sus, ma, oy. Ambot yun ni ma. Libog yung kayo mo, ma. Ayaw na ko ninyo ko na, ma. Basta ang importante, ma, nagminahalay mi masa ni Buboy. So, ayaw na di ama, ayaw na pag sinamok. Kung dili ka ganahan, di ayaw. If you don't, you don't. Ay, wahala ka na di ka maminaw.
Oh, nagtinibagay na po mo ni Mama. Ay, kabalo na ka ni Mama. Ano ni manggug ka maminaw niya? Labaw po ka kuya ba? Samo kay ka kuya eh. Kabalo ka. Concern naman mi sa imo ha. Gusto naman ko na mo nga hapsay ang imong kinabuhi. Gusto na mo nga at least nagkainindot nga kaugmaon. Di pa rin na mo diri nga pagaw na kayo. Lagi, samo kayo ba? Pero, gano'n di mo gini madawat kuya, uy, nga, nagminahalay gin mi ani ni Buboy, uy. Butan ba ya siya? Tapos kung imong biyang una-unaon, ang iya biyang asawa mo'y nangabit, ha? Dili biya siyang gipasagdan. Taon sawa man na, bi. Dili. Kung nga na ko tinudan na yun ang iyang gibate sa imo ha. Nga nung dili man siya magpaanal. Uy, ginoo ko. May magbayot siya kay magpaanal siya. Hoy, analment, akong pasabot. O sige, pasabot ni mong anal. Dili anal, anal. Anal. Abi na ko. Ay, ambot lang. Gasto biya na, kuya. Tapos dagan ba inay kuhan. Taborag ang iyang asawa man siguro. Pero dili po gusto siguro. Ho, tanawa. Unya ko maguban na mo. Tapos ko mamalit mo og mga butang, mamalit mo og mga unsa diha. Oh, tadi man ikaw ang legal wife, di nga ka. Sus, ay, mura man po kung nag-istorya ka mama niyo eh. Yan, ni gali ko diri sa imo para mabugnaw-bugnawan ko. Ay, kabalo kalot. Isip imong isuon. Nagunaw na mangyapon ko sa imong kaugmaon. Guwapa man ka. Tigad ba may mga gwapo nga mga ulitaw diha? Ano diha mangyug ka sa bating naong tapos minyo pag yun? Nawi, anong mamugos mo sa akong diya mo sa mga gwapo ulitaw? Huwag manggilain. Kabalo ka. Ipela-ila ta ka sa akong batchmate. Labog dugay ra kay ito nakagusto nimo sa una high school pa ta. At chop kay ito nimo. Ay, napoy rito-rito eh. Lagi, ila-ilaha lang. May nay kay kuan ganang ulitaw. Tapos na saktong trabaho. Ayun na kuya. Ay, malipayo na ko diri na ko kuan na. Ay, sus kinuko, pagay mo na ila. Dalo na ako diri pohon birthday ni Mama. Para mag-ila mo. Oy, 147, 150 na ta, 150. Uy, dira 150. Uy, dira 150. Atag-atag po mong stars diya. Ilo ko diya kang kuan. Ilo ko diya kang Joe Garcia, aparte. At ang ninyo among pagbabalik ni Joe og ni Master Poppy, ha. Ilo diya kang kinsa pa ni Nadari, ha. Uy, na si Joe Garcia, napagit si Joe Romantico. Grabe nagigay. Grabe kayo ka fan mga igala, no? Party kayo, no? Grabe. Larga mo diya. Kung bati lang mo diya, hatag-hatag po mo stars. Kaya pag makatawa galing mo, sumpay na yung stars din diya. Party kaya. Okay, balik sa tong problema. Ni kalit man ni gabi nga buntag pa man ta. Buntag. Babe. Kusaw ka ganyan mo mukhaon, babe, oy. Sa'yo problema ni mo sa ungon. Sa'yo problema ni mo. Kanira mga kasi bagot-bot diya. Wala lang, babe, ka lang. So, si Mana, upat na takatuing nag-uban. Nakaunaw na, yun ko ba nga? Ang sige kay atong kaugmaon ani nga, gani nga tuwang panag-uban, no? Sa'yo pasabot ni mga babe. Wala ka nang, gunaw na lang ko ba nga? Sa'yo plano ni mo na imong partner ni mo. Forever na ba tayong ani? Sama, imo ba na i-workout imong annulment ni mo or unsa ba? Kay murag wala ni future ni ba? Kay murag
Mo man ni piminti kabalakan sa kung mamagpapabanga. Ikaw kasado biya ka ako, okay ra ko, single man ko. Pero di kita makasal ani. Issue ba gina na to? Kaya kung issue gina sa to, di issue na. Kuan manggod. Worker na ako na manika mangita ko attorney ana. Sabay ko kailang attorney. Dagan mo kailang attorney sa attorney Chubasco Kainya. Si kisabay lang attorney. Si John Lloyd Cruz ng attorney. Nga mahimong kagawad po. Si attorney James Judith. O ka na, pwede. Napoy gwapang akuan, attorney. Si attorney Uplinger. Oh, diba? Dagan mo na. Mo lagi, dagan attorney, pero wala yung ka nagkuan ba? Wag yung ka mo nagipalakad ba? So ano day? Borag ikapoy na ba ka? Gusto ba gini mo nga magkuan na yun ko? Anong gusto mo pakasal na kita? Ay, syempre, kisa mga babae nga di ka na magpakasal. Uy, gusto ba yun ko nga musulob na ko sa kanang kuan, kanang pangkasal ba? Kisa mga gusto ba ita nagkabalo ka, nagpatahi na biyag yung ko kuan ay gown. Oh, mao ba? Advance ba kayo? Kaya in kaso kung sa manggaling, magpakuan ko, gwapo kayo, backless. Padulong sa bagtak, kita lubot. Mo na akong gi-design para kita ng bawa, gi. Daw bi, kung di ko mo kuan ani sa kong pagkaming yun. Daw bi, bulagan lang ko ni mo ani. Mo na akong pasabot. Kapoy mi to ning kaimtangan iba. Kapoy ipaglaban gyud beta ka pero kakapuyan sa biag gyud ani nga sitwasyon oy nga kapoy na ba nga relasyon ba nga dili ka dawat sa akong ginikanan, dili ka dawat sa akong mga igsuon. Takapoy kayo sige dipinsa oy. Gikapoy na ko gihangak na ko. Pasayloa kay ko beba. Ay kabla ka babe. Sige, paninggamutan lang ko nga ma-okay na, matagahan ko kuan. Tana, ay lang yun ka, undang yun. Na, ambot lang yun, babe. Ambot lang yun, anig yun. Kung unsag yun, anig yun ba, ambot lang yun. Uy, kuya. Day, hey day. Nakoy pela-ila ni mo day. Saan mo na kuya eh? Ayun na pagpalag. May ni kay ulit tao ni. Medyo tiguangon na nagtingog. Pero pwede pa ni mo ni nga mahimo ni mong amigo. Ayaw lag-adlok. Na uy, di ko gusto na uy. Kapabiyak ka nga napabiyak yung kuy uyab kuya. Pagaling ko nang mag-uyab tanawa ilay hilahasan ni siya. May ni siya kay anak sa barangay captain. Siya nga barangay captain. Dito Pikas barangay, mo ni iyang anak. Aw, mo ni siya. Aw, dili. Pre, alisa dito pre. Pre, maayong hapon. Laka! Sabi nga! Si Digong man eh! Hindi ako si Digong. Pre, may gabi ini mo di lot. Oh, gingnanta ka. Pre, sulti isa pre nga di ba idol ni mo niya akong manghod sa una pa pre? Ini. Sa una pag matagal na talaga kitang gusto ba? Dugay na kayo. Sa una mag-Chinese garter ka, magsikog, lingkod-lingkod, tan-on mo para makita na ko imong paa. Laina ani niya, oy. Sir, kuya,
Kahalo ba niya, kuya? Ayaw na lagi pagpalag lagi. Biyahan ta mo dre, pre, makuha sa kong ice dito pre, tagay ta karon pre. Isustorya sa mo diya sa akong manghod pre. Ay kabala ka pre, lakas kay kadya pre. Basta kay kung sugtong ko nimo pre. Tagay di ko, part ko sa imong gabinete pre ha. Ayaw ka balak ka, pre. Kay, sugton ko og dili, pre. Bigyan talaga kita ng posisyon, pre. Doon tayo, dito tayo sa barangay hall. Ibigay ko sa iyo yung treasurer, pre. Sa iyo na yan, pre. Ah, salamat pre. Day, kanay bahala day. Na, oy, samo kayo si kuya na. Ayaw na lagi palag. O, nakadungog ka. Sugton ko ng dili. Tanawa, mabutan ko dito sa barangay hall. Mas may pagsugton nimo kay basik ako pa mahimong busy barangay captain. Naman busy barangay captain. O, di magbuhat ta. Sige na. Kamu na istorya da. Ako na'y bahala diri. Salamat kay pre. At sa maning kalakniya, oy, kalain ba ani, oy? Pasaylo ako lota. In. No, wala man akong balak talagang punta dito, de. Pinilit mang ako, gipugos ko anak may isuon na ani diri. May tanong ako, wala lang ka ni sugot, may parang diyan lang ko ni mo, ay, sabi nga, ani pa man ka. I'm not forcing myself. Yung sarili ko nga, sugton ko ni mo diri sa day. Pero sabihin ko talaga sa iyo, it's really true. Matagal na akong may gusto sa iyo. It's for how many years? When we were still in college, nakita ko man talaga yung kagwapa mo ba? Palagi na kung sunod-sunod sa iyo, every time mag-recess, kita ang mukha mo. Yung one time nga, nagpalit ko og coke anong gitaga ang takag soft drinks. Ako man to naghatag. Ay, ikaw nito di. Ay, banto na matingala ko anong matag-recess na imuhatag og coke. Tapos matingala ko, kisa may gabayan? Ikaw na ito? Oo. Amo man tong negosyo sa una. Kami may nag-supply og soft drinks, cafeterias una. Unang na ako'y perminti soft drinks para nimo. Ama o ba? Wala, uy, salamat ha. Mga duha ka tuig po to ba, nga maintenance ba? Mubito nga, taas na kay kong karog sugar. Muro nagkaka-diabetic na ko. I know your story. Sinabihan man ako ng kapatid mo. Sabi niya na, they're not happy about your, yung boyfriend mo na, sabi na, ano daw ito? May asawa daw ito. Hindi ko alam anong ganin. Chismoso gina kong isuan. Ay, samo ka ni. Actually, mag-upat na may katuing magrelasyon. Pero ang problema namo karon, o ako gi problema, di lagi upset ni mama o ni papa. Oy, kay mo lagi daw, kay minyo siya. Ganun na lang gawin natin. Alam mo, try mo lang ako. Sama-sama. Hindi ko sabihin sa'yo na sagutin mo ako agad. Just give me chance. Ulit tao ko dahil I am single. Marami akong negosyo. Hindi ko alam paano gawin yung mga negosyo na yan. Malay mo, magka-okay tayo, hindi, bigay ko sa iyo lahat ng negosyo na, mamahalin kita, bigyan, pampakasal pa kita ba? Na, oy, sa tinud anay, hindi ko gusto ha, maayo makangata, hindi ko gusto, sa tinud anay lang, gugmaan yung kay Kwani, sa akong boyfriend, pero mo lagi, paningkamutan lang niya, paningkamutan man gidaw niya daw, nga, kanang, maanal na sila. Ito lang talaga sabihin ko sa iyo. Ito lang talaga sabihin ko. Bigyan mo lang talaga ako ng tiyan na manligaw. Kahit hindi ko sabihin na talaga hiwalayan mo. Patayin ko yan sila.
Alam mo kung ako lang boyfriend mo, wala, patay na lahat ng mga addict, patay na. Hate drugs. Sorry, uy nga. Sorry, abot na ka sa drugs. Okay, dugay ramanggug kong addict sa imo, ha? Samo kayo ka, ha? Nabot lang, uy. Sige na, day. One time lang, ito lang talaga sabi. Bigyan mo lang talaga ako ng konting panahon. Bigyan mo lang talaga ako ng chance. Kanang mga sigkatawa diya. Stars naman dyan. Bigay din naman kayo ng wala namang stars. Bigyan ng stars. Pag hindi kayo magbigay ng stars, patayin ko talaga. Nabantayan ako ba nga busy na kay kaay? Ha? Busy lang kay siyempre nas trabaho kayo duguban pa ana. Grabe. Tibok whole day. Tibok whole day nagulat ko sa imong text, whole day sa buntag, whole day sa hapon, whole day sa gabi. Grabe walay text. Wala pasensya kayo kay nabi at pambuhat anang kay para ba dagan betagi pambuhi natin mga negosyo guban pa. Grabe, bisag pag-ingon lang nga naniud to na baka mamawon lang ka. Wala gyud. Nausam na gyud ka ba? Di pre sa una bitaw nga pero hindi gyud ka mo text sa ako ay. Saan naman po saan po? Kabalo ka gusto ka makikita nako. Karon magkita ta, awayon ko nimo. Alang sa mo kayo ka. Ako pa perminti mag-effort. Ako pa perminti mag-effort. Effort. Nihang mga igala. Kapoy kayo. Tapos ingani ako pa ni sa imo kasi ako pa una mo text. Grabe pod oy. Naunsa naman ning kalakiha oy. Burwa na gyud ni gana ba? Kung imo biyang unaw-unaw dapat mo effort bi kag maayo kay kwan. Unsa naman bod? Unsa naman nga issue? Nausam na gyud ka lahi na gyud ka sa una pa. Unsa man lakaw ta dili kay imo man po kung awayon lagi. Manggod, mapil manggod na ako. Gun, murag na nagyod kay kausaban. Ay, lain nagyod kayo. Ay, araman ka mo text kung kanang imong ikaduang ulo mo pangsyon na. Ay, saba. Lumang ka ako pa niyan din eh. Tapos nakurat pa ka nga nang ako din eh. Niyan ni kay ko din kay para i-surprise ka. Tapos ni ko pa, ha? Nalagi ka dire. Oh, wala man lang kaningon na, I miss you. Wala lagi. Kapoy mo mga laki oy pag primero pa sa relasyon bag-o pa sus grabe gyud kay ka sweet anang itag pamaagi kung walay load magpalod kung kuan pa grabe gyud ang mga I love you gabaha pero magkadugay na galing mala naman oy dagana bagay ni mo reklamo oy sorry na good na busy lang galing di gyud kumutuan ng busy grabe nag-text ko og how are you sa Lunes Birnis na ka ni tubag tapos imo pag tubag who you gi-erase akong number. Dili na. Ang bunong sa ni kong cellphone na nanawala man tan mga contacts. Yes! Naala po ng mga rason na mandamay yun na ba? Saan nagyug ka ba? Sige na, sorry na. Nagbitbit pa naman ko diya og pansit. Supo na ko mga... Nagbitbit pa ko diya og kanang imong paborito nga shake. Bagong luto pagid na. Ang pansit? Dili ang shake. Bagong luto na ang shake. Paborito biya ni mo na durian flavor. Ang shake. Dili ang pansit. Ang gisago na ng pansit kay kuan durian. Tapos gisiguro ginako nga daghang kay karni sagol sa pansit. Sa dili sa shake. Ako gisiguro nga daghang kay karni sa shake. Para ganahan gyud ka.
ako yung ginanggi papuno og daghan kayong gatas para creamy. Ang shake. Dili ka ng pansit. Daghan ka na gatas ang pansit. Oh, may klaro na itong istorya eh. Ay, pasensya na. Pasensya na kung medyo na busy ko. Ako yun na. Sorry na. Promise, sorry na. Ay na, lain man ka. Sige na, sorry na galing. Ay na. Kabalo lagi ko, basta nga na nagay ka, magmay-may din ka. Ayaw na. O, anong nanguot man ka? Anong manguot man ka? Ha? Huwag mo ko nanguot. O, galing. Nagsuggest ko. Samok ba? Samok ka, gini mo. Daan ko palagi. Kanay mo manya-manya mo, ginabang. Susay. Oy, anong tilaan man mo? Kasi tilaan. Nagsuggest na lagi ko. Kadugay ba? Ay, libi. Mainom sa kan. Relax lang, good. Nabetas Jollibee. Nabetas Jollibee. Bitaw, Sige na. Ilak na lang portaan, Bing. Dugi-dugi na yung samo ka ngayon siya. Alina, sorry na, Alina. Alina, kaya ito ng bungkagon ron. Giwaswasan magani mo na. Dugay na ko ng iwaswasan. Ibutaman ako muriatic asin. Para wag yung mga tagip-tip sa kilid. Mau ba? Bing. Uy, bagong shade. Pasensya na kung medyo hait na gamay ha. Kinaging adlaw pa na nanay nanubo gagmay. Ayaw kay ibagnos imong naong kay magpula-pula na imong mundagway ron. Wow, kini. Wow. Amoy. Huyupon sa nato ha. Oh my God. Alina. Ay kabala ka, pwede ka magmahay. Makawaluhan ka ron. Ay, sis, istorya na sa tanang kawaluhan ha. Pag-ilong pananghid po, samo kay ka. Sugdan na nato ni. Ikaw mo ginay mo kabalo magyug ko ano mo na imong gusto na. Kani. Inahinaya. Ikaw masamo kay ka pananghid po, Bill. Samo kayo ka ba? Wag yung kay pala agay, samo ka. Mo na magmay-may ka. Oh, kumusta man mo sa akong amigo? Nalipay kay ito akong amigo ba kay perminti daw mo magsigig text. Grabe, pertiha kayo. Ganahan ba, in fairness bitaw kuya, ganahan ba ko siya kuya ay kay morning mag-text, udto mag-text, gabi mag-text. Tapos makurat na lang ko kaya mga pagkaon ginapadala sa opisina. Ang problema lang ako kuya. Oh, usa naman po. Ayun na lagi butang problema. Di mo kuya kay laliman ka sa morning, magpadala siya ka ng magpa-buffet siya breakfast, tapos pag udto na pod, magbuta na po siya dito sa office og mga pagkaon, tapos layong lakaw na po snack dito sa opisina. Oh, kanindo trana, usa may problema ni mo ana. Ang problema na ako, wala man ko'y office mate. Ay, wala na kay office mate. Wala man ko'y office mate, ako naman ko isa. Wala na himo ng mga baho na kayo ng pagkaon sa opisina. Inara ko na siya nga dili ni usa man mo kalakiya, oy. Nausap na kalakiya, wala kay office mate. Sige, ako lang tong ignon. Ano daw, naunsa man ang mga pagkaon? Ang to na ito yung nangabahaw. Pandami yung kalakihan eh. Pero in fairness, gaganan na ko niya kay Kwan siya ay kanang nasi, kanang
Sa everyday, ma-feel na ko nga love kay ko niya. O naraman day na. O di makalimtan na nimo si Buboy. Kuhan lagi, oy. Sa tinuod ng pulbitaw, kuya, ambot lang po, di kanipod si Buboy. Mo pa siya alanganin, karon dili. Sus, wagay panahon. Makalagot ka ayo. Kapoy kay siya ba? Ako na lang sig text. Ako pa'y sige og paningkamot nga mo kontak saya. Mo text kag Lunes, Birnis na mo reply. Way gana. Siya pa'y way gana. Oh, naraman day na. Susupi atong giulatan diri. Bulaki na. Anak kadali. Sayang po namang upat katuway ko eh. Unsa man nimo nang upat ka tuig kung nagabugnaw na. Diyan na lang ka sa akong amigo. Mas may nang sa amigo kay at least matagaan pa kong positions gabinete. Kamu bitaw pa kay gatik advantage. Kamu to kuya gatik advantage po mo ba? Pero sa tiyo anay lang, honest lang ha. Nagaganahan na po ko niya ay. Mao ba? O di naraman din ha. Pero ambot ng lagi oy. Gamay ra na nga butang. First and foremost, humingi ako ng patawad, no? Magbigay ako ng pagkain sa opisina, wa man di kay office mate. Pasaylo kayo ko. I'm so sorry. Sabi kasi ni Bungo nga meron kang office mate. Wala ka palang office mate. Sorry. Okay ra, oy, wala may problema, oy. At least nalipay po itong mga construction workers na Spikas building. Nabusog down sila. I'm really sorry. Kung yan ang gusto mong sabihin sa akin, I'm so sorry. Please accept my apology. Please, yan ba ang gusto mo? Kaya ka nakipag-usap sa akin. Sorry talaga. Kung gusto mo, luhod pa ako sa arap mo. Dili man. Actually, gipatawag ta ka. Kung niyon kong mag-istorya ta kay. Sa tinudan ay lang, na-appreciate na ko tanan imong ginabuhat sa ako. O nakita na ko na murag, yun o, nakita na ko nga, sincero giday ka sa ako. Oh. Akin lang naman, di ba sabi ko na sa iyo nga, huwag mong madaliin. In case na di ko nimo magustuhan, ayoko naman talagang i-force ka. Basta bigyan mo lang ako ng chance na to show to you. Yung pagmamahal ko talaga sa iyo. I want to be honest with you, ha? Sa tinudanay lang, kakaganahan na po biya ko si mo, ha? Huwag kang mag-joke ng ganyan. Hindi ako sanay sa ganyang mga joke. Lagi to be honest, ganahan ako sa imo ha, o nagaan ako, o nakita na ako, na-appreciate na ako ng imong mga effort. And I like it. And I think I like you na po. Saman ka, oy, ubarwa ka nalipay sa akong gisulti. Laina ni mo, oy. Tana malipay ka. Iyehe. Inene. Iyehe. Inene. Iyehe. Inene. Iyehe. Masaya ako. Ganito ako pag masaya. Masaya talaga. Iyehe. Inene. Iyehe. Inene. Paano naman si Boboy? Ay kabalak na. Mga pilakadlo karon mag-decide na ko. Ako nang ignon nga magbulag mi.
Kay kabalo ka, ako mama, ako may suon, butar kay sa imuha, wa pag yun kay sabit. So siguro sultian na nako si mama nga, nga bulagan na nako si Buboy. Ug diha na dayon ko padulong sa imuha. Yehey. Inini, yehey. Inini, yehey. Inini, yehey. Tama ba niya ako na dunggan, day? Dong! Tama ba niya ako na dunggan, dong? Oh, tama na ma. Tinoon, sugto na niya akong amigo. Ha, maho ba? Yehey! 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 Sumul na ginaday? Lagi ma. Na-realize na ako nga, in fairness, nag-effort man siya. Tapos single po siya. Tapos si Buboy po karon nagkabugnaw na, wanay panahon na ako din. Hay, ganun pong na akong kaugalingon ng mga tao nga, murag wala ko'y halaga. Ay, thank you, Lord. Thank you, Lord. Dugay lagi na ako ning pag-ampo kita. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. O, sige ma, oy, para po tagaan na po tagag-apo manggaling in kaso ma. Ay, thank you, Lord. Thank you, Lord. O ma, sige. O niya, kano sa man mo bulagan? Pagkaugma ma, magkikita ko niya, bulagan ako siya. Ay, thank you, Lord. Thank you, Lord. May nalang gitama gida ito na nagpadayong gid ko sa akong nobena ngayong ana. Ay, salamat. Thank you, Lord. Thank you, Lord. O sige na ma, lipay na ka. Ay, pwedeng lipay ha. Yehey! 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 Kumusta man day? Nakipag-istorya ko nimo kay na ko'y importante nga isulti. Oh my God. Mao naman nga time nga malipay nako. Nagpadala na day ko og kuan dito sa inyong balay ay nagpadala ko bugas kay hatag og ayuda. Naman ko'y relatives DSWD nakakuha og budget. Mao ba? Salamat. Unsa man day, nakulbaan ko day. Nakabahan talaga ako dyan sa sabi mo ba. Mao naman gid siguro ni akong gihulat yun. Ing ani manggod kanang tinuod na in love na ko sa imo. Oh my God. Na-inlove na ko sa imo, ganahan ko sa imo, hatan lang akong gisulti sa imo tinuod yun. Ug nawala na akong ganag yun kang Buboy. So pasabot anak imo na siyang gibulagan na nimo siya og kita na dayon. Anak mo ba ni ang akong gusto madungog, no? Unsa may naitabo? What happened? Ano na yan? Ani manggun na good? Gusto na lang ako sa bulagan. Pero naibaw anak ko. Kagahapon lang. Pandamay. Ano
isultin ako ay kahadlok. Just tell problema, sabihin mo lang sa akin. Kung may nagsakit sa'yo, patayin, barilin ko yan. Pasaylo ako. Oh, unsay problema? Pasaylo ako. Boros ko kang bubuhay. Agay, in-inini, agay, in-inini, agay, in-inini, agay. In-inini, agay, in-inini, agay. Baga dakong disgrasya mga igala. Dakong disgrasyang naitabo. Naunsam tong kalakihan noon nga. Bisag bulagan na tana ko si Boboy na boros may noong ko. O pa man po may nagtinirahay itong isa. So ang resulta, nga. Mauna ni ron. Kasakit mga igala. Unsaon ka na ako ni bulagan ba na ako? Pero saan kami nga kuha naman lagi lisod kaya na brother. Dagan salamat sa mga kuhan. Hello di akang Eugene Nolias, Noel Korea, mo man siya pambaling mga pangalan. Daisy Nalual, Chester Data Machas, Janice De Bosora, hello, Ichimoko McHeaven, John Michael Wick, Celedial Mondelo, Eugene Nolas, Dexter Babiera Chamson, hello sa inyong tanandian. Salamat sa inyong bagtanaw. Chester, Justin Magaliano, brother! Kumustamos, mi amigos, mi amigas? Carney shake. Oy, Joe! Greetings diya sa Boyets Upholstery, wala siya? And Furniture Services. Ano dapit, ma'am? Kaya na ko ipabuhat ng isa ka buhok, ma'am. Amo ni dapit ni. Okay, anyway, i-PM ko mama ni dapit ha. Hello dia kang K Melody Apolinar, dagang kay star, mga piki nga stars ang gihatag. La, Joe Romantico, send 10,000 stars. Wow. Kadagan ba yung mga fake stars, ani? Tanaw na ito yung mga, dili mo na makita ni mo kinsay naghatag ng mga stars. Kalang tinuod nga stars, may gala, ha? Si Glenn Estorban, 230 stars. Dodge Panner, 150 stars. Ezel Ayan Ratonil Pabilona, 99 stars. Yen Adams Oliverio Aliman, salamat sa 35 stars. Thank you. I love you all. I love you. Apertigi kayo mo gyud. Salamat sa inyong paghatag. Okay, mora to siya. Okay, bye. Okay, salamat sa inyong abo. Alam mo, para kang letter sender nga si Lotlot. Lot, kung tinuod yun nga wa na kay gugma karon ana imong bana, bisa pang naburos ka. Lisod yung kayo ng magpakasal lang ka tungod kay naburos lang ka or tungod sa bata lang yun. Ayaw gininginahimuan ng rason nga tungod sa bata. Pero ang mga di na lang yun magbulag tungod sa mga bata, ana ba? Mo ginay pinakabati mga igala. Because you deserve to be happy. Kanang bata, do tama man, makonsensya mo ko usahay, pero
again, kung musulod mo anang ang kaminyoon, pagsugod pa lang, ang kaminyoon galing, kung magminyo gano'n niya, magsugay, bati na galing daan, na galing bahid na murag way klaro. Ako sa mo, ayaw na lang sulod. Ayaw na lang, buhian na lang na, papasingle mom na lang ka. Kung dawaton ka, atong yung amigo nga si Dugong, si Tatay D, kung dawaton kayo po kanya nga, bisag buros ka, di, swerte kayo ka. Pero as much as possible, ayaw na lang sa. Ayaw na lang yun. Ayaw ginug sulod sa kaminyoon. Sa tanan diya, ayaw ginug sulod sa kaminyoon. Tungod lang kay, dili tungod kay ang root or ang pinaka main cause is love. Kay kung musulod mo kaminyoon nga tungod lang kay napugos, kay pugos sa mamagpapa, naburos. Basta anything nga rason, dili galing love-based ang inyong panagminyo. I tell you right now, 99.9%, di yun na may mong malipayon ang inyong kaminyoon. Mag-antos lang gihapon ka. Gasayang-sayang lang ka. But if ever, kung gusto mo magpakasal, kuha ko ninyong host sa reception. Yun, no? Dagan salamat sa inyong tanan. Thank you very much sa inyong panag-uban. See you on Monday. I love you all. Paki-share, ani. Bye!